Hangtod na lang sa katapusan ng tuiga magamit sa syudad ang 78 milyones pesos nga loan alang sa usa ka housing project gikan sa National Housing Authority nga giaprubahan 15 na katuig ang Mirkalabay. Ang gikinahanglan mao na lang ang pagtugot sa konseho sa Dakbayan nga makapirma ang mayor sa usa ka Memorandum of Agreement tali sa NHA. Andrea Patenia, Sugin Limi. For this project, Giawhag ni Engineer Gavino Figuracion, Regional Manager sa National Housing Authority ang syudad sa Sugbo, nga gamito na ang 78 million pesos nga loan gikan sa NHA Poverty Alleviation Fund. Kinialang sa konstruksyon sa duha ka medium-rise building nga himuong relocation site sa mga pamilya nga namuyo sa mga danger area sa syudad sama sa mga sapa ug bakilid nga lugar. Kini gipahibaw ni Figuracion atul sa public hearing sa Cebu City Council kaganihang buntag. Matud pa, kutob na lang karong Disyembre ang higayon sa syudad nga magamit ang loan nga niadto pang 1998 giaprubahan. Bali na instruction coming from the DBM, Department of Budget and Management, kanang mga unutilized budget for the agency kinahanglan ibalik na to the national government. Hatagan ang syudad og 20 katuig nga mabayaran ang maong utang sa interest rate nga 6% per annum. Matud pa na kumpleto na sa Technical Working Group sa Department for the Welfare of the Urban Poor ang proposal alang sa maong condominium-style housing project. Kuwang na lang mao ang paghatag sa konseho ug otoridad ngadto kang Cebu City Mayor Michael Rama mumupirma og Memorandum of Agreement tali sa NHA alang sa paggamit sa maong pundo. Kung mapirmahan na unya ang Memorandum of Agreement tali sa siyudad sa Sugbo ug sa National Housing Authority, dinhi sa karaang Lorega Cemetery itukod ang condominium-style socialized housing project sa siyudad. Maglangkob kini sa duha ka 4-story buildings nga adunay 174 ka mga units. Matud ni Attorney Colin Russell, pangu sa Department for the Welfare of the Urban Poor, gibana-bana nga moabot og kapin 400,000 pesos ang matag unit. Kini manginahanglan og 2,900 pesos na monthly amortization ug wanay equity nga pangayuon gikan sa mga beneficiaries. Apan nabalaka ang mga konsehal kung maka-afford ba ang mga kabus niini. Suma sa assessment sa DWOOP, 1,500 ngadto sa 5,000 pesos ang gibayran karon nga monthly rent sa mga illegal settlers sa syudad. Wa usab miuyon si Attorney Russell sa sugyot sa pipila ka konsehal nga himuong perpetual lease ang pag-istar sa mga beneficiaries. because all these lease or those transactions less than complete ownership should be limited in character in order to provide transition of the beneficiaries. Ang housing alang sa tanang namuyo sa danger zones. Apan sa inisyal nga plano sa DWOOP, gisugyot nga hatagan usa og prioridad ang mga illegal settlers sa Mahiga Creek. Mipadayag sa iyang kahingawa si Lorega Barangay Captain Fritz Herrera. Adunay 200 ka pamilya nga nagpuyo sa Lorega Cemetery sa iyang barangay. Bottom line ani nagsugod gini ang tanan was because ang puyo ani ang mga tao nga nagpuyo sa cemetery mo'y atong gitigaan prioridad. Now kung atong question is mo entertain at outside from this area of concern, or kung saan man ato ng mga tao nga expectedly na ato ni siyang gi-allow nga project kani adto on the basis nga ato gina masiguro nga kaning nga tawhana magbutang og isa ka dissenting panayanan. Misugyot si Konsehal Gerardo Carillo nga himuon na lang nga 8-story building ug paabangan sa mga negosyante ang ground floor. Apan matod ni Attorney Russell nga musaka usab ang maintenance expenses sa maong building. Mipasalig ang pangu sa Committee on Housing nga si Konsehal Alvin Dizon nga himuan og laing housing project ang namuyo sa Lorega Cemetery. Ayaw lang kabalaka na with this proposed project na dili ma-appeal ang mga residente karon diha sa sementeryo, doon na pa'y mga proyekto, doon na pa'y plano ang local housing board to address the housing needs of the residents. Sa laing bahin usa ka privileged speech ang gideliver ni Konsehal Carillo nga nag-awhag sa Executive ug Legislative Department sa Cebu City Hall nga magtinabangay inay magbinasulay sa disaster response sa syudad. Giawhag niya ang grupong Reduced Danger Zones nga hatagan ang konseho sa ilang proposals. Nangayo sab siya sa status sa Calamity Fund ug sa Drainage Master Plan project sa syudad. It's high time, Mr. Chair, to stop the backpassing, and it's time for us to work together and act as one in responding to this pressing need. Andrea Patenia, News 5.
Mga tanom sa marijuana nga gipanglarot sa mga pulis dito sa Balamban, Danau ug Badian gidauban sa kapulisan. Dennis Tanok, Sugin Limi. Atol sa labing unang pagbisita ni PR7 Regional Director Police Chief Superintendent Danilo Constantino sa buhatan sa Cebu Provincial Police sa may sudon lahog karong hapon, From police station of Balamban. iyang gisunog ang dulan 20,000 ka mga inibot nga marijuana nga nagkantidad og kapin sa 3 milyones pesos uban si CPPO Director Patrocinio Comendador. Ang maong mga marijuana gilarot sa kapulisan dito sa Dakbayan sa Danau ug sa kalungsuran sa Balamban ug Badian. Success of these endeavors relied heavily on their dedication, commitment, and hard work, with active cooperation, support, and participation of the different stakeholders of our entire Cebu province community. Naglaraw karon si Constantino nga pangitaan og paagi nga dili na magbaol og marijuana ang mga mag-uuma sa kabukiran. Isa pa siguro, merong market yung marijuana, no? Kaya nagiging perennial problem. And that is one thing that we are also going to address, yung market nila. Kasi once na walang market yan, wala na magtatanim ng marijuana. Dugang ni Constantino nga lauman sa mga Sugbuanon ug sa tanang taga Central Visayas nga mas pahugtan pa nila ang kampanya batok sa ilegal nga drogas ug uban pang mga hiwing binuhatan. Dennis Tanok, News 5. Giila nga big-time pusher sa lungsod sa Medellin na dakpan sa mga sakop sa Provincial Intelligence Branch sa kapulisan sa lalawigan sa Sugbo. Leslie Caminade Vistil, Sugin Limi. Kini makadagong pakite sa gituang Shabu ug laing 38 kagagmay pakite, ingon man mga armas nga naglangkob sa duha ka 38 ug kalibre 45 ang nakuha gikan ining duha ka dinakpan sa barangay Panugnawan, lungsod sa Medellin. Pasado alas 4 kagahapon sa hapon, gipahigayon sa mga sakop sa Provincial Intelligence Branch kung PIB ang bypass operation batok ang Eliseo Oiling. Dihang gihimo na ang operasyon, gikatahong ang mituno sa drogas nga gipalit sa Pusuwer buyer mao ang bata-bata niining si Benji Munino ug igo lamang ang mumandar siling kaniya. Ang duha wala na makaugpo, dihang gipusasa na sa kapulisan ug hingpit gyud kini nga sikop. Gihulagway siling nga dakong isda sa lungsod sa Medellin, kinsa makapagawas og 50 gramos kada semana. Gawas niini, lakip nga tagakanan niling sa mga drogas ang silingan nga mga lungsod ug dakbayan susama sa dakbayan sa Bugo. Okay, ako na silang watchlist, sir. May lugar na ginin sila na itong watchlist. Sa atong pusurbayer nga to, ang police, pusurbayer nga to, muna siya sugat. Nga muna siya sinihatag niya. Kaya siya mura niting mandar. Atagi. So pag hatag sa miss call sa ato ang parent signal, amo ninggi dagan dito, amo na ato ng recovery sa posisyon kani o kani madagko. Samtang ang duha ka dinakpan dihang gikuhaan silang habig, nihumakak ug naglingo-lingo lang kini silang mga ulo. Kung dugay na kaning trabaho, Dugay na. Dugay na? Mga pila nakatuig sir? Totoo na. Hindi harus kuha. Ha? Hindi harus dang. Sadaan ra ka? Anong gina ko pa ka? Doon lang boy. Leslie Caminade Vistil, News 5. Usa ka lalaki gipusil pasado alas 8 kagabi sa Barangay Ermita, Dakbayan sa Sugbo. Daling gidala sa Cebu City Medical Center ang usa ka Gabriel Paro nga taga Barangay Pasil. Siya nakaangkon og usa ka samad pinuslan sa iyang buko-buko. Matud sa kapulisan, dunay record si Paro sa Carbon Police Station sa kasong pagpangawat. Sumala sa mga saksi, gigukod si Paro gikan sa kalsada sa mipusil kaniya. Ang suspect gihulagway nga usa ka lalaki nga nagsulob og raincoat ug kalo. Tulo ka kapsula sa kalibre 45 nga pistola ang napunitan sa crime scene. Ano naman makita nga diha naman ni natumba ni suod sa mua ni syagit ko kaya ako mga anak ko taon maamong intaw Isakas sa dito ang biktima ni sakas taas siya sige pa papabuto dia sa sapa sige pa siya patira buto-buto yung kupatay na ganyan nay sige nga ama ana ang biktima nanawag siyang mama kay taga Pasil man ang biktima. Anak sa kanhi BC Gobernador Greg Sanchez nga si Greco Sanchez na dakpan dito sa lalawigan sa Nueva Ecija.
Si Greco nadakpan sa mga sakop sa San Jose City Police Station sa Nueva Ecija pinaagi sa usa ka bench warrant sa kaso nga paghupot o gidili nga drugas. Si Police Superintendent Harry Domingo ang Deputy Chief of the Intelligence Division sa Police Regional Office 7 kinsa didto usab sa pagdakop ang mipahibalo sa pagkasikop ni Sanchez. Ang bench warrant nga gi-issue ni Judge Macaundas Hadji Rasul sa RTC Branch 8. Gipadakop si Sanchez human napakyas kini sa pagtunga sa iyang mga hearing. Ni-request usabang igsuon ni Greco nga si board member Gigi Zabalero nga idiretso na sa rehabilitation facility dito sa kauluhan ng iyang igsuon. Matud ni Regional Director Danilo Constantino, ila pang huwaton ang kinatibuk ang report inigbalik sa Subo ni Police Superintendent Domingo. Bureau of Customs sa Sugbo mikita og kapin sa 211 milyones pesos sa gihimo nga pagsubasta kaganina sa mga inimbargo nga bugas. 14 gikan sa 25 ka mga bidders gikan sa lukop sa nasod ang nakadaog sa subasta. King Perez, Suginlini. Gapon sisok ang 25 ka mga bidder sa ikaduhang subasta sa mga gisakmit nga mga sinakong bugas gikan Vietnam sa Bureau of Customs nga nahuman sulod sa kapin 4 ka oras. Gani mao kini ang labing dakong public auction sa naimbargo nga mga bugas nga gipahigayon sa Bureau of Customs. Ang mga bidders nagikan sa Luzon, Kabisayan ug Mindanao. Karong adlaw kapin usa ka gatos 60,000 ka mga sinakong bugas sulod sa 312 ka mga container vans ang gisubasta. Adunay 32 ka mga lot nga gisubasta. Kasagaran sa mga lots adunay 5,200 ka mga sinakong bugas. Usa ka 1,280 pesos ang kandidad sa starting bid sa matag sako. 14 lang ka mga bidders ang nagmalampuson pagdaog sa bidding. Ang Vermar Trading sa probinsya sa Bulacan ang nakakuha og labing daghan nga lots nga adunay balor nga kapin 31 milyones pesos. Mipasigarbo si District Collector Edward de la Cuesta sa Bureau of Customs sa aduana sa Sugbo nga malampuson ang gipahigayon nga auction karong adlaw. Nikita og kapin 211 milyones pesos ang customs pagsubasta sa bugas. 4 milyones pesos ang labaw nga gikan sa floor price. Samtang giklaro ni De La Cuesta nga mahimong mapakyas ang National Food Authority sa planong pagpalit sa mga nabilin nga mga bugas. Because we were given the go signal by the Commissioner to really go on with the auction. So I really do not know what is their... but they cannot do it anymore because we had sold almost one half na rin, di ba? Especially by next week, one half na. Himuon ang pagsubasta sa laing 271 ka mga sinakong bugas karong Agosto 22. King Perez, News 5.